Mga binati o minahal kong matalomnon. Okay, adi ataron nakaron sa gym diri sa likod sa munisipyo. Adunay karaban sa Imcor. Sa asa nga Imcor, sir? Okay, Imcor Hilongos nga nagkaraban sale diri sa lungsod sa Matalom. Katong agwa makatuod sa gym, adi akan ni mahimutang sa kuan sa likod sa munisipyo, sa municipal hall sa lungsod sa Matalom. Ari na mo guys, pwede mo palit, pwede po mo utang basta unsa may requirement, sir? Mag-installment, sir? Oo. So ano lang, sir, valid ID usa o proof of income. Okay, kuan. Amara 10%. O cash. Wala na, pangalan lang para sa warranty. Okay. Katong taga Matalom natay available diri nga kanang caravan sale sa Imcor Hilongos diri sa lungsod sa Matalom. Okay, atong agtan-awon kung unsay mga baligya nilang makuan diri, makiter sa mga muari. Okay, ako nagawhag nga ari na mo aron daghan sila halin sa ilang mga produkto nga gipang pautang, pwede po ni cash, pwede po kuan. Okay guys, okay guys. Okay, mauni mga produkto. Okay, ari. Blacker mo, sir? Ay, wala. Blacker man. Pangguan lagi. Okay, mauni kuan. Okay. Mauni ilang mga kuan guys. Naanay mahimutang sa likod sa municipal hall sa lungsod sa Matalom. Okay. Oh. Okay. Mali guys, ilang mga kuan, mga produkto nga kuan. Ari na mo guys sa Imcor, nagkaraban ang Imcor Hilongos sa ugwa mo higdaanan na diri. Sir, kung sa'yo paagin dito sa loob mo utang na yung mga requirements. Sir. Kung saan may mga requirements. ID o Okay. Okay, aray na mo matalom nun sa pagbisita na mo diri sa okay ha. Diya sila nagkaraban diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mo ni guys. Ako mang hinaot nga ato ning bisitahon para magbalik-balik ang ilang kuanda guys na. Imcor. Okay. Agkatong agwa katuod ani mahimutang sa Matalom Municipal Hall nya naa sa likod, naa sa gym sa lungsod sa Matalom. Uwa mo yung mga higdaanan, mga bed, mga lingkuranan o mga refrigerator available dire. Okay, welcome mo tanan nga mosori dire o mo bisita sa Imcor Caravan Sale dire sa lungsod sa Matalom. Iko pipe andam motabang sa ekonomiya sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, good luck o happy